kanang adlaw nagsugod og pamuhat ang Ginoo. Wala nag-explicit state diha sa Biblia ang adlawng Domingo na. Wala gingon nga Domingo na nagsugod og pamuhat sa Ginoo. Or di Lunes na or di ba Martes or Miyerkules ba. So musangko ba din nagsabado ang ikapitong adlaw na? Di na. Wala mo ang Ginoo nga adlawng Domingo ta mosimba. Wala lang siguro kakabasa pinangga. Ang Domingo pinangga mao kanang adlaw sa Ginoo. Kung ang Sabat or adlaw pagpahulay sa mga Hudiyo, Sabado, lahi na karon pinangga. Ang adlaw sa Ginoo is Domingo. Kanang Sabat sa mga Hudiyo na kanang gitahod sa Ginoo. Iyan na kanang gibungkag pinangga. Kay kung imong basihan kanang ikapitong adlaw na ipagpahulay, wala ka na mag-base, wala ka na magbase sa kalendar nato karon. Nagbase ka na sa creation na nahuman sa Ginoo ang iyang pagpamuhat sa sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapitong adlaw ni pahulay siya. Wala man nagiingon diha, wala man nagi-specific na adlong Domingo kanang pagsugod niya pagpamuhat. Wala gi explicit state sa Biblia nga adlong Domingo nagsugod ang Ginoo sa pagpamuhat. Mata ka basa nga adlong Domingo nang pagsugod sa Ginoo sa pagpamuhat. Basin dae Lunes na or Miyerkules ba. Sumusangko pa day nagsabado ang ikapitong adlaw. Dili. So di ta magbase sa kalendar nato karon. Kay lisod kayo. Kay wala pa nang kalendar nato nga gigamit karon kaniadto. Kanus ara man na imbento kani nga atong kalendar karon 16th century na na. Dili na pwede nga atong i-base atong time sa pagpamuhat sa Ginoo. Kay lisod kayo nato itandi ang atong panahon karon sa panahon kaniadto. Kay mao lagi wa pay kalendaryo kaniadto. Wala pa nang Gregorian calendar. Ug ikaduha pinangga. Kay matud sa 2 Pedro 3:8 ba na nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Laliman ka na ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. So kung imong ibase na atong kalendar karon sa iyang panahon kaniadto sa pagpamuhat, di jud na siya matakdo. Lisod kayo itakdo ang atong panahon karon sa panahon kaniadto. So akong sunod pinangga kanang adlaw nagsugod og pamuhat ang Ginoo. Wala nag-explicit state diha sa Biblia ang adlawng Domingo na. Wala gingon nga Domingo na nagsugod og pamuhat sa Ginoo. Or di Lunes na or di ba Martes or Miyerkules ba. So musangko ba din nagsabado ang ikapitong adlaw na? Di na. So di ta magbase sa kalendar na tungod niya ng pagpamuhat sa Ginoo. Kan giingon diha nga ang ikapitong adlaw ni pahuli ang Ginoo. Mahitungod ka na sa creation sa iyang pagpamuhat. Nahuman niya sa sulod sa sulod sa unom ka adlaw, nahuman niya ang pamuhat tanan sa ikapitong adlaw ni pahulay siya. So ayaw pagbase sa atong kalendar karon arong imong ingnon nga ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay. Dili pinangga.